Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisto. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw maguban kaninyo. miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuonan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako.